XFM Express Balita. Express Balita. Gideklara na ang state of calamity sa tibok probinsya sa Sarangani human sa grabing epekto sa magnitude 7.8 nga linog nga maigo sa lalawigan nining miaging Lunes, Hunyo 8. Sumala kang Governor Rogelio Ruel D. Pacquiao, gihimo ang deklarasyon base sa rekomendasyon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRMC aron mapaspasan ang paggamit sa emergency resources o paghatag sa gikinahanglang ayuda sa mga apektadong residente. Atol sa meeting sa mga opisyal sa probinsya o partner agencies, giisgutan ang mga report sa kadaot, kahimtang sa mga komunidad o mga lakang aron mapaligon pa ang relief, response and recovery operations. Giatagan og prioridad ang mga munisipalidad sa Glan ug Malapatan nga maoy labing naapektuhan sa linog, samtang padayon usab ang suporta sa Malungon, Alabel, Maasim, Kiamba ug Maitom. Subay sa datos, nagpabilin nga anaa sa 19 ang reported death, samtang 3 ang missing base sa Sarangani Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa ilang record as of 8 a.m. nakalabay nga adlaw. Matud pa sa gobernador, bisan pa sa padayon nga aftershocks, andam og alerto sa gyapon ang mga responders ug partner agencies alang sa kaluwasan ug kaayuhan sa tanang sarangan. Mga katropa, ipabiling ligon ang imong kabukugan o ang imong lawas bisan gapangape, inom og premium D3 Coffee Mix. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, XFM News.